Mandawi City Police Director nang hinaot nga maminus-minusa na ang supply sa ecstasy nunot sa baguhay lang nga malampusong operasyon. Sa miaging semana na neutralize sa kapulisan ang giingong dakong supplier sa maong party drug sa usa ka operasyon sa Cebu City. Gawa sa target nga nakalas, may duha ka mga kauban niya nga naresto usab sa maong operasyon. Apan ang duha mihimakaklang sa ilang kalimgitan. Kinumduman, may gihinganlan ng club sa Mandawi City nga giingong adunay mga transaksyon sa party drug. Alang kang Senior Superintendent Julian Intoma, ilang napanlantawan makuhaan-kuhaan na ang supply sa ecstasy nunot sa bagong gipahigayon nga operasyon. Yung neutralization ni Rosales, yung main source sa ecstasy nato sa Cebu, siguro mo laylo ni. Ako mong makita doon na ginilal siya. Then, kana na lang siguro mga club mo ato ang pukusan with regards sa ecstasy. Mao na mo ang para kay mo magani siyang ecstasy, mo gawas siya during mga parties.